Elvin Salarda has a master's and doctorate degree in ministry. His many years as minister of the Word allowed him to serve in various capacities. He is also a board-certified chaplain of Asia Association for Clinical Pastoral Education and Collegium of Pastoral Supervision and Psychotherapy, Philippines, Incorporated. Presently, Pastor Elvin is the president of the Seventh-day Adventist Church head office serving the Zamboanga Peninsula. To present tonight's gospel is Pastor Elvin Salarda. Mayong gabi sa tanan nato nga mga kaigsunan, mga kigalaan, kapaglaom sa tibuok Pilipinas, gikan sa Luzon, Visayas o paingon dinhi sa Mindanao. Mga kaigsunan, malipayon kayo ako sa inyong pagsuportar sa atong 40 days journey with God. Ang inyong commitment nga kamo mahimong kabahin ni ining dako nga buhat sa Ginoo inyo gyud nga gihimo. Og sa ato nga mga seminarians nga nagapadayon sa pagtambong gikan sa pagsugod og hangtod karon. Og bisan karon pang gabiuna ang mga seminaryan nga nakatambong dili aksidente ang inyong tanaw o pagsunod ni ining mao nga programa kay kini nga programa maghatod kini ngadto sa usa ka suod nato nga relasyon sa pagpangalagad nga na sa Ginoo. Buot sad nako nga i-greet ang ato nga mga kaigsunan diha sa Canada nga nagasunod ining atong programa sa panimalay ni Sister Jurilyn Jose o ni Alin sa iyang panimalay o sa mga kaubanan nga nagasunod ni ini nga mao nga programa. O dito sab sa Amerika, dito sa Chicago, ni Sister Alin o Donald Jose nga kanunay Sibil nga kanunay nga nagasunod ni atong programa. O kaninyong tanan mga hinigugma kong makaigsunan, ang Ginoo gayud magpanalangin kanato sa ato nga pagsunod ni ini nga programa. O sa ato nga pagsugod, atong hangyoon ang balaan nga presensya sa Ginoo nga magpanalangin kanato sa ato nga sugdan ang atong pagtuo ni gabiuna. Ginoo, nining gabiuna, ako nagampo nga ikaw maghatag sa imo nga kaalam aron nga niining gabiuna sa tun-an namo ang imong pulong may tungod sa adlaw ng igpapahulay nga nasintro didto sa Sinai. Ginoo, amo ning masabdan ug unya amo ning makinabuhian ingon nga imong makatawhan sa adlaw sa tapusan. Salamat nga imong tubagon among pagampo kay amo ning gipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. So mga igsoon, aniya na ta sa atong pagtuo ning gabiuna. O ang sintro gyud sa atong pagtuo ning gabiuna mahitungod kini sa adlaw ng igpapahulay didto sa Sinai. So usa kini ka pagtuo ni ining gabiuna nga maghatag kanato og background mahitungod sa adlaw ng igpapahulay o giunsa pagbantay sa katawan sa Ginoo sa diha nga gihatag ang adlaw ng igpapahulay didto sa bukid sa Sinai. So, ani ay pipila ka mga background nga angay nato kini nga tunan o angay nato nga mahibalan. Inyong nahibalan, manghinigugma kung makaigsunan, nga ang katawhan sa Israel, for 430 years, nahimo sila nga mga ulipon dito sa Ehipto. So, taas kaayo nga mga katuigan. Unya, sa taas kaayo nga katuigan, nga nahimo sila nga mga sulugoon, o mga slave dito sa Ehipto, wala sila'y pahulay. Tibuok yun adlaw sa simana, kanunay ragyod sila nga gatrabaho. Unya, nakita sa Ginoo ang iyahang makatawhan nga walay pahulay, sige ragyod nga trabaho, ang nahitabo, ang Ginoo, nagpadala ni Moses ngadto kang Pharaoh, ang hari sa Ehipto. O gunya, pinaagi kang Moses, giingnan si Pharaoh nga ang katawhan niya adtuon dito sa kamingawan aron ang iyang mga katawhan magasimba sa ato nga Ginoo.
O nasayod ta sa maong sugilanon, manginigugma kung makaigsunan, nga wala misugot si Pharaoh. Wala misugot. Gani, makaigsunan, ang reaction ni Pharaoh ato nga makita. Nagaingon din makaigsunan sa una nato nga pangutana, what was Pharaoh's complaint to Moses? Unsa man ang likramo ni Pharaoh o ni Paraon ngadto kang Moses? Mga igsoon atong makita sa Exodus kapitulo 5, bersikulo 4 ngadto sa 5. Niya atong makita dinhi ang iyang likramo. Kay giadto man siya ni Moses. Ningon si Moses nga ang katawhan sa Ginoo mao ang maisilahanon moadtos kamingawan aron mosimba sa Ginoo. Doon siya giingon ni Pharaoh, nasuko ang hari sa Ehipto mga hinigugma kung makiigsunan. Nga ngano nga pahulungon ni Moses o pahulungon ni Aaron nga mo dili na mo trabaho ang mga Israelhanon kay musimba sila sa Ginoo. Busa giinginlan sila ni Pharaoh nga lakaw pauli mo o balik mo sa inyong mga palasanon, balik mo sa inyong mga trabahoon. Ug nang ingon si Pharaoh, nidaghan na kaayo ang mga tao, labi na ang mga Israelhanon nga naa siyang ginharian. Pero dili gyud siya musugot nga ang katawhan sa Israel muhunong sa pagtrabaho. Iya gyud nga pagpadayunon sa pagpatrabaho. Walay nahimo si Moses kay nibalibad man gyud ang Pharaoh, ang hari sa Egypt. Ug tungod ni ana, niabot na sad ang laing higayon, nibalik na sad si Moses. Og iya na sang giingnan si Pharaoh nga nag-ingon ang Ginoo sa kuha, nagsugo ang Ginoo sa kuha nga Pharaoh, kinahanglan gyud nga ang katawan sa Ginoo imong paadtuon sa kamingawan aron magsimba sila sa Ginoo. Mga hinigugma ko nga makaigsunan, si Pharaoh wala gyud siya naminaw. Kay di gyud siya gusto nga ang katawan sa Ginoo mubantay, musimba sa atong Ginoo sa adlaw nga ipapahulay. Og sayod kita sa mao nga sugilanon, mga hinigugma ko makaigsunan. Unsay nitabo? Kay wa man naminaw ang Pharaoh, ang hari sa Ehipto, unsay gibuhat sa Ginoo, gipadalaan mga hinigugma ko mga paglao, mga kaigsuunan, mga seminaryan, gipadalaan og napulo ka mga hampak sa Ehipto. Dili ko na hisgutan ang pulo ka mga hampak. Og usulti ko na lang ninyo daritso nga sa ikapulo ka hampak, nga ang ikapulo ka hampak nga gipadala sa Ginoo sa Ehipto aron pagawson ang iyang makatawhan aron makasimba didto sa kamingawan. Gipatay ang una nga mga kinabunggulangan nga anak sa Ehipto, including sa anak sa Pharaoh ug ang tanan nga mga hayop. Ug tungod niadto si Pharaoh nga gahi og kasing-kasing misugot na lang siya kay base unya og mahurot sila og kamatay kay ang Ginoo nagpadala og dako kayo nga tunglo, nagpadala og dako kayo nga plague. Og tungod ni anak nang gawas ang katawhan sa Israel. Mao na nga niabot kining Exodus. Og dunay dako kayong Exodus. Muna nga ang ikaduhang nga libro nato sa balaan ng kasulatan, Exodus, nga ang katawan sa Israel nang gawas paingon sila dito sa kamingawan, ni paingon sila dito sa disyerto, og niabot sila mga hinigugma kung makaigsunan dito gyud sa bukid sa Sinai. Gigiyahan sila sa Ginoo sa matag adlaw, giubanan sila sa pillar of cloud, sa matag gabi giubanan sila og pillar by fire. Hangtod na abot sila dito sa bukid sa Sinai. Ug dito sa bukid sa Sinai, may ligugma ko nga mga kapaglaom, mga kaigsunan, mga seminaryan, sayod mo nini sa atong pagbasa sa Biblia nga dito sa bukid sa Sinai, gihatag sa Ginoo ang napulo ka sugo ngadto kang Moses. Og ang napulo ka sugo, nasayod kita, nga ang ikaapat ka sugo, mao kana ang sugo sa Ginoo nga hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay. O remember the Sabbath day to keep it holy. So, dinhi makaigsunan mapukos ang atong nga pagtuon ug dinhi gikuha ang atong titulo sa atong nga pagtuon, the Sabbath at Sinai. Ang adlaw nga igpapahulay
dito sa Sinai. Mga kaigsunan, mao kana ang nahitabo. Karon sa diha nga nanggawas na ang mga katawhan sa Israel. Tuan na sila dito sa Kamingawan. Nagkamping na sila dito. Aron ilang simbahon ang Ginoo. Unsa man ang gisaad sa Ginoo sa paggawas sa katawhan sa Israel dito sa Kamingawan, dito sa Kamingawan, dito sa deserto mga kaigsunan, unsa man ang kondisyon nga gihatag sa Ginoo nga gihatag niya sa katawhan sa iyang mga katawhan nga kung mopadayon siya nga magpadayon siya sa paghatag og panalipod sa iyang mga katawhan. So, naay kondisyon nga gihatag sa Ginoo, gipagawas niya ang iyang katawhan, unya iya pong gisaaran nga kung magpadayon mo sa pag-alaga nako, tagaan mo nako og panalipod. Nindot kayo nga ang Ginoo nga nagkuha nila gikan sa Ehipto, naghatag kanila og kasiguruhan nga ubanan sila og proteksyonan sila. Basta kay sundo nila ang kabubuton sa Ginoo. Aniya ang atong makita nga teksto sa Exodus 15 versikulo 26. And said, if thou wilt diligently hearken to the voice of the Lord thy God, kung maminaw ka sa tingog, maminaw ka sa masingkamuton gayod sa tingog ni Hiyuba nga imong Diyos. Ang sunod, nagaingon siya, and will do what is right, ug maghimo ka og unsa nga matarong, ug magasunod ikaw sa pagpaminaw sa balaod sa Ginoo, ug sundo nimo ang mga tulumanon gikan sa Ginoo. Unsay giingon sa Ginoo? I will put none of these diseases. Dili ko ibutang kaninyo kini mga balatian nga akong gihatag didto sa Ehipto. You see, inyong nakita mga kaigsuunan? Nga kung sundon di ay nato ang kabalauran sa Ginoo. Kung ato di ay nga tumanon ang iyang mga tulumanon, nagaingon siya, dili ta niya tagaan og mga sakit. Iyang ilikay kita sa mga balatian, sama sa mga balatian, sama sa mga hampak, sama sa mga sakit nga gihatag sa Ginoo didto sa Ehipto, samtang didto sila nagapuyo og samtang nahimo sila didto mga ulipon. Katong mga sakita gihatag sa Ginoo sa Ehipto tungod kay wa sila nagtagad, wa sila naghatag og kahigayunan sa katawhan sa Ginoo nga musimba sa ilang Ginoo sa adlaw nga ipapahulay. So kini nga mga hampak dili ni mahitabo. Dili ni moabot sa katawhan sa Ginoo kung magsunod kita sa iyang mga sugo ug tumano nato ang iyang nga kabalauran, ang iyang mga tulumanon, kung atong tumanon, nindot kayo ang saad, nga ilikay ta sa Ginoo, kay siya ang mananambal, ug dili niya tugutan, nga ang mga katawhan niya, moabot kini nga balatian. So, dinhi atong makita, ug dinhi atong mapamalandong, mga hinigugma ko nga mga seminaryan, nga kung magbantay dahi ta sa kasuguan sa Ginoo, lakip na ang adlaw nga igpapahulay, ang Ginoo maghatag o pinasahi nga proteksyon alang kanato nga malikay kita sa mga balatian, sama sa balatian nga gihatag niya dito sa Ehipto. Amen? Pagkanindot ni kaayo nga atong batunan nga pagtuog paglaom ang atong Ginoo maghatag gayud og proteksyon sa matag usa kanato sa atong pagsunod sa iyang kabalauran. Mga higsoon, dito na sila sa wilderness. Dito na sila sa Kamingawan. Walay pagkaon dito. Atong nasayran nga miabot pagalito nga punto nga nagbagulbul ang mga katawan sa Israel. But brethren, may nigugma ko makigsunan. God is gracious. God is love. Maluluyon kayo siya sa tanan. Ang gibuhat sa atong nga Ginoo, gipadalan og mana ang iyang mga katawhan. Gidalaan og tinapay nga gikan sa langit. Ha? Ang dinhi sa ato nga pangutanan makaigsunan, in the raining of bread from heaven, what was God going to prove? Na?
unsa man kuno ang ipruba sa Ginoo, unsa man kuno ang kanang ipakita niya, ipang mahimatuod, unsay kaayuhan, unsa man ang mana nga iyang gihatag gikan sa langit. Mga kaigsuunan, atong mabasa sa Exodus 16, versikulo 4. Mga igsoon, onya si Yuba miadto kang Moses. Aniya karon, magpaulan ako og tinapay gikan sa langit, alang kaninyo. Alang sa katawan sa Israel, magpaulan siya. Unya, manggula mo gikan sa inyong mga tent, sa inyong mga balong-balong. Unya, magkuha mo og tinapay, kanang igo-igo lang ninyong makaon sa tibuok nga adlaw. O, pagkasunod adlaw, mukuha na sad mo. So, everyday magpadala. Unya, dili gusto sa Ginoo nga naay sobra ka ng igo-igo lang yun. Kay kung masobra, imong sobrahan pagkagabi, madaot. So, grabe yun kayo ang Ginoo, mga hinigugma kong mga kaigsunan. Pagka pinangga niya ang katawan sa Ginoo nga nagbantay sa adlaw ipapahulay kay iyang gipadalan sa pagkaon sa matag adlaw. Kini usab maghatag ka natong pagpamalandong nga kung kita mag-alagad sa Ginoo, dili ta niya kabsan sa pagkaon sa matag adlaw ipapahulay. Kaya ang labing tinuod, mga hinigugma kong mga kaigsunan, kung nabalaka mo nga, di na ako makatrabaho og Sabado. Di na ako makatrabaho sa adlaw ng ikapito. Wala ko'y makaon. Brethren, in this passage, nagpasabot kini nga ang Ginoo will provide your needs. Kay ang Ginoo labing gamahanan sa tanan ug dili niya tugutan nga ang iyang makatawhan magutman. Mo kana ang iyang saad alang kanato. Aduna pa siya instruction. Niya sa itong pangutana. What instruction did God give relative to their food on the day before the Sabbath? Unsa man kuno ang instruction nga gihatag sa Dios kabahin sa ilang pagtigom sa tinapay sa adlaw nga ikaunom o sa adlaw nga Biyernes kay moabot na ang adlaw nga ipapahulay. Unsa man ang instruction sa Ginoo niini? Aniya ang instruction sa Ginoo, mga hinigugma ko mag-igsunan. And Moses said sa Exodus 16, 25-26, and Moses said, "Eat that today, for today is the Sabbath unto the Lord. Today ye shall find it ye shall not find it in the field." So, ang ingon ang Ginoo magtigom di ita sa adlaw nga tigpangandam, sa adlaw nga Biyernes. Kay sa adlaw nga ipapahulay, wala na. Unya mahibulong ka. Kay sa pagtigom nila sa maong mana, imbis mabahaw to, kay sa ubang adlaw mabahaw, apan sa adlaw nga ipapahulay, mahinigugma ko makiigsunan, dili kini mabahaw. 6 days thou shalt gather it, but on the 70th, which is the Sabbath, in it there shall be none. Unya, hibulungan sad. Kay ang mana ipadala sa Ginoo gikan sa Domingo hangtod sa ikaunom ka adlaw. Domingo hangtod sa Biyernes. Unya sa adlaw ikapito, ug mogawa sila, wala po'y makuha. Kay wala po'y gipadala ang Ginoo nga mana ni anang adlaw. So, unom ka adlaw na pero pagkasabado, wala. Buti pasabot si Ginoo, nga mo pahulay gyud ta niining panahon na, muna nga andamon, daghanon og kuha sa Friday, aron na ay makaon sa adlaw nga igpapahulay. Ang sunod nga pangutana sa pagpamalandong nato, nining pagtuon nato ning gabiuna. Did all the people do what God said through Moses? Gihimo ba sa katawhan ang tanan nga gisulti sa Dios pinaagi ka Moses? Naghatag ba kang instruction? Ang Ginoo naghatag man og clear instruction nga Moses, mo ni buhaton, magpadala ko og mana gikan sa Domingo buntag sayo ilang kwaon hangtod sa Biyernes. Unya pag Sabado wala na. Pero gisunod ba ni sa mga katawhan si Ginoo ni atong panahon na? Ila ba ning gisunod tanan atong makaplagan mga hinigugma kong makaigsunan? And it come to pass, og sinitabo nga sa ikapito kaadlaw nga ang uban sa katawhan migula sa pagpamunit og sila wala makakaplag. Imagine, ga-instruction na ang Ginoo nga wala na gyud. Pero naagi ubang mga tao nga wa maminaw sa instruction, wala mituo sa istorya sa Ginoo ngadto kang Moses, nang gawa sila. Ug pag-abot nila dito sa
wilderness, dito sa deserto, nga dito ang Ginoo magpaulan, wala gyud sila'y nakuha. Unya, miingon ang Ginoo. Og miingon siyo ba kang Moses, hangtod kanus aba, nga magdumili kamo, nga magsunod sa akong mga tulumanon. Hangtod kanus Mga hinigugma ko makiigsunan. Ang Ginoo nagtawag nato o nag-ingon siya nga ingon anion pagbantay ang adlaw nga ipapahulay. Pero ang uban wala gyud naghatag niini og pagtagad. Unya tungod kay wa nila hatagig pagtagad, ang Ginoo nakaingon na lang gyud nga hangtod kanus aba nga kini mga tawhana musupak gyud sa pagsunod sa ako nga mga tulumanon. Mga igsoon, uban nato nga dugay na sa pag-alagad atong hinumduman ang pagbantay nato sa ato nga adlaw nga ipapahulay nga gihatag sa Ginoo sa atoa. Nga unsaon nato ni nasayod ta ni atong niaging gabi gikan sa gabi hangtod sa sunod adlaw pagkasalop munay usa ka adlaw munay atong pagbantay nga balaan gyud na nasayod ta ni ana kun kita nagmalapason sa niagi nga panahon. It's about time nga mo alagad ta sa Ginoo nga matinud-anon. Unya ni atong karon pa nga nakadungog, mga hinigugma ko makiigsunan, kalimtan na sa Ginoo. O sa uban pa, ipiyong lang ang mata sa Ginoo. Kay kamo wa pa nahibalo ni ato, apan karon nga nahibalo kamo, ang Ginoo nagawhag nga atong bantayan ang adlaw nga ipapahulay, sumala sa iyang gisulti, sumala sa iyang gisulat sa balaan nga kasulatan, nga atong pagasunod aron dili ta masaag sa pag-alagad sa Ginoo ug matuman nato sumala gyud sa kabubuton sa Ginoo ang pagbantay siyang adlaw nga balaan. Adunay pangutana kanato ning gabi una. Was the Sabbath a new institution? And was God's something and was God's law something they are unfamiliar with? Mahinigugma kong magkaigsunan. Ang adlaw ipapahulay usaba ka bag-o nga sugo. Unya ang mga katawhan sa Ginoo wala masinati ining mao nga kasuguan. Unsa ka ang iyong unahuna? Ang mga Israelanon wa ka sila na sinati ani? Base og unfamiliar nila ni nga kasuguan sa Ginoo. Maigsoon ani ay prueba sa balaan nga kasulatan nga dili sila inusinti ni ining maong kasuguan nga gihatag pag-usab sa Ginoo didto sa Sinai nga gipahinumduman sila. Kay kanang word nga hinumdum gihatag na ug kanang gipahinumdum sa ato pa murag nalimot ka muna nga gipukaw ang imong mga panghuna-una. Uy, pagmata ka kay niya ang adlaw nga ipapahulay. Mga kaigsunan, dili gyud makaingon ang katawhan sa Ginoo nga this is unfamiliar nga balaod sa Ginoo. Kay nga naman, mabasa nato sa Genesis 26, versikulo 5. Because that Abraham obeyed my voice and keep my charge, my commandments and my statutes and my laws. So, sa panahon pa gani ni Abraham, mahinigugma ko makiigsunan. Si Abraham nagmatinumanon sa pulong sa Ginoo. Gisunod niya ang kasuguan sa Ginoo. Gisunod niya ang kabubuton sa Ginoo. Gisunod niya ang kabalauran sa Ginoo. Mga hinigugma ko nga mga kaigsunan. Israelite is not unfamiliar ni ini nga mao nga balaod. Kay sila direct descendant ni Abraham. Og si Abraham pod ang iyang descendant mao si Adan og si Iba. So wala gyud dili ta makadinay niini. Nga kini nga mao nga kabalauran naana. Kay atong natun-an atong niagi nga gabi nga ang origin sa Sabbath gikan pagyud makaigsunan sa pag-create sa kalibutan. So dili ni siya unfamiliar kay naana og dili makaingon ang mga Israelanon nga wa may kalibutan niini. Sa Exodus 15 versikulo 26 familiar mao ra gyud makaigsunan sa Genesis nga atong gibasa kaganina. Nga kung mamina mo sa ako nga tingog, maghimo mo og matarong sa iya nga atubangan, musunod mo, mamina mo sa iya nga kasuguan, og magbantay sa iya nga kabubuton, sa iya nga tulumanon, dili ko kamo tagaan og sakit og balatian
sama dito sa Ehipto. Mga kaigsunan, kining maong adlawng igpapahulay nga gihatag dito sa bukid sa Sinai, alang sa katawhan sa Ginoo, dili kini makaigsunan bag-o pa sila ha. Dugay na ni. Apan tungod silang pagka-backslide, tungod sila nga pagkasulugoon, silang pagka-slave, wa sila nakabantay sa alang papahulay, muna nga gitawag sila sa Ginoo, mugawa sila sa Ehipto, aron makaalagad sila sa atong Ginoo sa panahon sa adlaw nga ipapahulay. Mga hinigugma kong makaigsunan, ang adlaw nga igpapahulay, sugo kini sa Ginoo, iyahang giproklamar kini dito sa bukid sa Sinai, nga atong pagabantayan kay kining maong adlaw usa kini kabalaan, o kining maong adlaw sa paglalang pas kalibutan, didto na, o hangtod sa ato nga kapanahunan, ang adlaw nga ipapahulay, pagasundon gayud kini mga hinigugma ko, mga igsoon. Sa Hebrehanon 3, versikulo 15. Remember what it says. Ang mao nga teksto nagaingon, hinumdumi og unsa kini nga gisulti. Today, when you hear His voice, don't harden your heart as Israel did when they rebelled God. Mga hinigugma kong makiigsunan, si Ginoong Hesus, ang atong Ginoo, nagatawag kanimo nining gabiuna, nga dili nato paggahion ang ato nga mga kasing-kasing. Kung makadungog ta sa iyang pulong, kay iya ta karon gagipahinumduman sa adlaw nga igpapahulay, nga iyang gihatag dito sa bukid sa Sinai, o nga iya kini nga gihimo dito sa paghimo pa sa kalibutan, nining atong kalibutan nga atong gipuy-an. Kung makadungog ka sa iyahang pagtawag, nga atong hinunduman ang iyang adlaw igpapahulay, o ato kini nga balaanon, nga anuman nga dili nimo sundon, paminawon ang pulong sa Ginoo, o bantayan ang adlaw niyang igpapahulay. Ilabi na, nga ang adlaw igpapahulay, maghatod o panalangin sa matag usa kanato. Si Ginoong Hesus, nagaimbitar kanimo o kanako, nga sundo nato ang iyang adlaw ipapahulay, o kini maghatod og lakong panalangin sa imo nga kinabuhi, ang Dios magpanalangin kaninyo. Atong idoko ang atong ulo sa pagampo. O Dios namo nga na ikaw sa kaytas-an sa mga langit, gamhanan kayo ikaw Ginoo, ug among na hibalaan ining gabiuna, nga ikaw naghatag sa imong napulo kasugo, ug unya ang ikaapat niini mao ang adlaw nga ipapahulay, nga imong gihatag didto kang Moses sa bukid sa Sinai. Ginoo, salamat nga ikaw nagpahinumdum kanamo nga naay adlaw ipapahulay, nga kami mo pahulay kauban kanimo, ug amo ikang simbahon nga Dios sa amo nga kinabuhi. Ug tuguti Ginoo nga ang adlaw nga ipapahulay, amo kining mabantayan, sumala sa imuha nga gisugo unsaon namo pagbantay. Ug nagtuo kami Ginoo nga sa among pagbantay sa adlaw nga ipapahulay, sa among sundon ang imong kabubuton, ang adlaw nga ipapahulay, maghatod gayod og panalangin kanamo, ug sa tanan nimo nga makatawan sa tibuok nga kalibutan, nga nagabantay sa adlaw nga ipapahulay sa pagsimba kanimo. Ginoo, ayaw kalimot sa paghatag sa imong mga panalangin alang kanamo. Ug sa uban panamo nga makiigsunan, nga wala pa nakabantay sa adlaw nga ipapahulay, Ginoo, nining gabiuna hikapa ang ilang kasing-kasing, nga mudawat sila sa adlaw ipapahulay, umusugod na sa pagbantay hangtod sa imong pagbalik. Ang uban sad kanamo, nga ang pagbantay sa adlaw ipapahulay, wala mainsakto. Ang uban sad namo, wala na gyud nakasunod sa pagbantay sa along ipapahulay, bisan nasayod kami. Pero Ginoo, himua nga nining gabiuna, mabuhi ang amo nga pagtuo, ug mobalik kami sa pag-alagad kanimo sa pagsunod sa imong kabubuton, ug sa pagbantay sa imong adlaw nga ipapahulay. Salamat nga imong tubagon among pagampo, sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Patindugan, Jesus.
samtang nagapanaw ngadto sa atong puluyanan. Ang kahadlok atong igasikway karon, sa Ginoo kita tabangan. Kung mubalik si Kristo, andam ba kita sa pagdawat sa Ginoo? Pag-abot niya, nagpadayon akong lakaw sa dalan man nga malisod, nga nagdaog adlaw-adlaw tungod sa pag-ampo kayo. Pakiguban kung ka na Diyos no sa